Ang RMN drama mudali kanino ning laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3. O! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patin! Ay! Salamat ka! Nasadyan ko ni mo dayati na! Kinsa mo? Ni Ami, aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Ha? Pwes! Yapa! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko saan mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sudan ko na! Oh, pada namitaroy sa agtang sa kong Atab. Ayaw ko, Arbas! Niya pa! Nisamod ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paughol ko ka na pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilanon. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurdatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Cabunada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Palit kong prutas. Naidaghang na maligya og prutas di adool sa lumber ay. Palitan ako sa nanay. Ay, ayaw taon, sir! Ayaw taon, sir! Manuhay ka! Lima ka tao. Kalit ka ng hapa. Naasul sa lumber. Ang hapa man. Dili. Tulis na sa di. Dili mahitabong pasagdan ko niya. Dili. Nakapasalipod ko ining dakong haligi. Usara ka tao ang nitulis. Panidaan ko kung wabay back up. Kana nagbutor. Og nag full face helmet. Kauban tingali na. Duulon ko siya. Niputo na ko. Ari ko din mo agi. Ug ang tao nga nisud sa lamper. Wa pa ni kawasay. Doon lang ko sa motorsiklo. Adunay driver. Ngumurag nagpaabot ka ni pasahero. Doon lang ko niya. Brad. Uy, armas. Yup da! Nakuha ko yung armas. Ni Arma. Tukag diretsyo sa ni Apay. Ang yung jacket ng helmet. Ako isulot.
na ako. Nagpaabot na ako ang akong gawin. Nagpaabot ako sa gawas. Ato, may magda sa motor nga ako sakit. Magdali ko. Doon ako. Buwangkas ako. Oops! Lan ka na, kawan. Lan ka. Magdali. Pas. Kuski pa. Ang gaw, murag dili ko yung makina nga naman. Ang gunog ipaunong libro. Sinya sa kag na manaog ko. Nga naman. Sige, manaog ko. Apos. Saman na flat pa ni. Malaki na flat ang likid. Salbahisa ninyo eh. Kitsa ka. Patso di ka. Ang akong armas. Nakuha na ko imong armas. Ang pinakakong armas. Unang higayon nga mukablit ko ini. Akong tuhod, ay. Aron di magmahay, ang wani mong tuhod ay pahuway kas papanulis. Magpakilimos kas dan tungod kay inutil na ka. Ang pinakwarta. Adios. Noy, Kinsa ka nga nakahilmit ka man. akong giuli ang kwarta nga nakuha sa mga tulisan. Usa. Diya ka naman nung. Salamat. Kinsa siya? Babae. Nabawi ang kwarta. Nagitulis gikan ako. Kung si kinsa siya. Sanay ko kabatos. Halo? Master Dolo, tabangi ko. Ha? O sa'y kinahitabo ka ni mo, batos? Napasilan ako. Unsa? Kinsa ay nagapusil ka ni mo? Kinsa? Sa kababae ang nagapusil ako. Unsa? Usa ka babae? O kinsa ang maong babae? Huwag ko magkailang. Tungkol kay naka-helmet, full face helmet. Nakasulog sa jacket sa akong kauban. Unsa? Unsang pagkahitabo? Taon na, Mr. Juro, luwas sa taon ko, luwas sa una ko. Di ako sawa o karapit. Sama na ako. Duha ka tuod ang iyang kipusil. Dili ko makalakaw. Nagkamanglag ako. Unsa? Asa ka napita? Kay ipakuhat ka. Asa? Tiburcio. Oo, Marshal. Noon sa naman ka, ha? Adunay laing gitulis. Ha? Dunay laing gitulis? O si kinsa naman sad? Tagiya sa lumber, si Kusmi. Tagiya sa Kusmi lumber. Ha? Mao ka na, gitulis. Pero nadakpan ang usa katulisan. Nadakpan? Nadakpan sa mga tanod. Unsa? O si kinsa nadakpan? Matud ba? Back up ko no sa tulisan. Maunta ko no to ang sakyan sa tulisan, pero nadakpan. Unsa?
Nga daw magipatawag man ko nimo, ha, Daddy? Aron mangutan ako nimo. Kung may kasayuran ka ba, aning mga tulis karon nga nahitabo. Tulis? Wa ko mahibawa na, Daddy. Mga nubatos pa nga mga tulisan. Unsay mga nubatos pa, Daddy, ha? Mga itik. Unsay mga itik, Daddy? Mga itik ug mga lihok ang maong tulisan. Kinadakpan man kuno. May nadakpan, Daddy? Aduna. Oh, shit. Niya na si Athena. Paibaon ako sinang Matilde. Ganian ang iyang anak. Athena, ayaw lagi paglakaw nga mag-inusara ka lang. Dakan kag kontra. O sa naman lay mahitabo? Walay kay angin kapalak, anay. Okay ra kay ko. Diin ka bagikan ha. Gipalitan ti kag prutas, nay. Nay mangga, abokado, nasa saging. Nga na bang nagpalit ka pa man yun? Para ko atong makaon diri nay good. Sigaw Blackie ay. Ako nang gisugo nga pangitaon ka. Kiring kon, nadugay ko tungod kay abuang na oy. Gitolis ang lambir ni Kusme. Unsa? Unya? Pero nasakpan ako sa katulisan. Kauban ko nito sa tulisan nga karang silbing backup. Og nabawi pa yun ang kwarta. At tabuang gikan sa mga tulisan. Unsa? May hinuon kay nabawi. At alipaya Kusme oy nga naulian ba nauli ang kwarta ba. Nabalik ang kwarta nga gitulis. O lagi, mo kuno. Malagi ang sulti. Tabuang nga lagi pasalamat siya nga nauli ang kwarta. May hinuon, oy. O nya, kisa may nakauli sa kwarta. Usa kuno ka babay. Babay? Unsa maghangsol nga mapangitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacorda-Tayed, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong sound band Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.